Hello guys, kumusta? Welcome back to Radio Vlog. O ganyan po ta guys, para sa drama nga ang yawa nga gustong maanghel. And we are now part 5. Ginaman naman lang ako upload guys, no? Bisan og 4 episodes pa lang ang atong na-gather guys. Tungod kay magdugang na tag mga drama diri guys, no? Sama sa pasultihon, soliran, og na-upload na nato guys, no, ang bagong bayani, mga asoy ug ang handom manan. Og magdugang papuntag what's the style, of course, kinsa man ang dili ganahan-ana nga drama guys, no. What's the style, makalingaw gyud na siya nga drama guys. Kung gusto na nyo dahil madunggan ang drama, paki-forward na lang guys. But ayun nga, kinalang maghatag muna ta diri, no, og introduction. Ang niagi guys atong nasayran nga kaslunon na pala guys, no, si Dindo ug Mirasol. Oh, grabe, paspas sa kayong dagan sa istorya guys, no. Kung kani adto murag war sila guys, no, kay nagduda mangud si Mirasol nga siya ang hinudano nga namatay tong iyahang ano kanhi boyfriend, pero karon guys kaslunon na sila. Ha? Sakto na mismo ay kaning sakto na royal. Naatag 15. Rabe. Apay customer guys, mga customer sa ata. Masa da event na lagi mga kuan sa gawas. Ano? Tawag ana. Decoration, no. Mura mag naipista. Layo pa man ang pista. Sabihin na, humana po ang Girl Scout. 85. Para asaga na ilang dito. We're back guys. Sinsya na nawa kadali tungod sa kabisi guys, no. Naninda pa ko guys. Tingala ko sa gawas guys, naamo ko yung mga confetti nga wala dagway pa man ang pista. February pa man for na mga confetti sa gawas guys, no. Kilid sa dalam gipamutang nila mo nang dili jud ko na inform na mga inana guys. Og last week pa lang nahuman ang Girl Scout guys, no, ang regional encampment. Diin ang ilahang regional campsite guys, nasa among barangay. Unang dili jud ko aware nung na mga confetti, mga kuan guys, baka kabalo na mo sa pasabot no, like magpista. Layo pa man tana, February pa man to. O balik sa drama guys, atong nasayran no nga kaslanon ang duha guys. O giimbitahan nila guys, no, ang gobernador, pero nagpaabot pa sila guys, no, sa tubag ani sa sanong ani guys. Kung maka-appeal ba ni siya guys, no, sa kasal sa entourage. Og ilang gimana-bana nga moabot sa 5 million pesos ang mo kabat nga gasto guys, no, pero gusto ni Mirasol nga di lang mulapas kuno sa 2 million. So atong makuan guys, no, magrabe gyud ni siya kabungga nga kasal guys, no, di basta-basta nga kasal kay giimbita pa nila ang gobernador. Pero for 2 million pesos, that is very bungga naman na kayo guys, no. Ila nagha-ax ang ilang mainbitaan, no, mapakaon guys. So grabe ka bungga, siguro sa 5-star hotel guro na nila ikuan guys, no. 5-star hotel guro na nila held ang ilahang bonggisios kayo nga kasal. Og apil pa gyud ang gobernador, no, sa ilahang ninong. So pangutana karon guys, madayon bagha ang ilang kasal, makatambong bagha ang gobernador. Grabe guys, no. So mao na ang atong masayron guys sa palay na nga pagsubaybay ug karon di na ta maglangan ani ana ang yawa nga gustong maanghel part 5. Malipayong pagpaminaw kanatong tanan og happy Sunday everyone. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Yan eh. Okay. Pero
Kining ato ang himo ron ba? Kinahanglan nga presence of mind ang yun, ha? Kinahanglan nga kontrolado yun ang imong kaugalingon. Kay usahay na ba? Maano na ba gidayon ka sa ato gibati? Alalayin lang yung kultura. Ha? Kaya masipya tayo ni. Oh. Di ko anadog. Ingon ining sitwasyon taon. Sige, salig lang na ako siyo. Kay duha ming mo backup nimo. Naa si Riming og naasad ko bangag sa ilong. Oh, come on. Sige, bala na. Suwaya na ako ni. Bisag unsa kalisod. Oh, come on. Pasensya na tayo nga, nagabian ko uli ha. Ay. Dito manggod ko gikan ni Dindo sa... Kami ni Dindo ba? Dito migikan sa among coordinator. Munya, unsa naman Mirasol? Nasabutan na namon ni Dindo ang tanan tay. Ang grande gyapon ang kasal. Pero limitado ang atong mga bisita. Uy. Igo na ang mga mayor o konsehales tay. O kung naman gani ang gobernador, walang gyapon problema. Mayo. Pero dili gid ang tanan natong mga kaila ang pwedeng makatambong. Di mayo. Tay, limitado na sad ang budget nga atong giandam para unya sa mga bisita. Samot-samot di mayo. Time para gud una Mirasol. Bilang may limit silang budget ha? Inggan di makaunya, limitado di eh. Limitado lagi tay. Ika. Kaya di lalim ang budget kun ang tandaan gyud natong mga kaila ang atong nagpiton uy. Uy, ang chuwer. Unsingan? Chuwer. Sa Chuwer. English pa choir. Chuwir. Ay, binisaya mo na. Ang chuwer niya, ang mga lay minister. Ha? Ang mga lay ministers. May ministers. Ah, okay, okay. English mo na. Mga lictors ba? O mga sakristan. Ako atong gipang-ingnan ha sa tong ubang mga pare nga akong kaila. Ha? Ginbaitan ako kong apil. Ha? Muhatag mo istag-tag kanang kada pare ba? Muhatag sila atong gipang-invite. Unya. Ha? Para sa absolispo. Tay, gusto na mo nga duha na lang kapari o dili na lang obispo. Ay, may ubos lang si Martin Humuwa din eh. Unsam na. Uy, unsam ng kasala, uy! Paghilom diha o jere. Parihas na manggod na god. Nari ka na tayo. Naara ko dali, naminaw ako di mo. Ngano ko din magbuot ka man. Kung mauro di makayas budget di ay. Nahibaw na beto si Padre Darwin, ha? O ilang gipaybaw nga subispo. Kawa gid ni mo'y kalaki o jere. Ay, kalaki. Ako ginaawaw anang imong kinaiya nga nagpatuyang kalagbuot-buot og imo do. Unsam ka? Gilabuan pa nimong mga kaslonon. Sila man untay magbuot anang mga butanga. Ay, may tabang lang ko nila tintay. Mindset ba, mindset? Natural nga, ako gilang buhaton kay... Naabi ako magserbisyo sa simbahan. Sabi taong kay simbahan ko. Ikaw? Oh. Liman ko, liman. Ha? Ako'y mulihok, ana. Ug mayo gani kay... Huwagin mo malibad sila si Padre Darwin sa kong yangyo. May tabang sila na to. Kalain sa nukong ato nang iatras. Unsa goy atras god? Lain kay huna-hunaon nga kita'y mihangyo niya ato sang balibaran nga misugot na ba ang arsobispo. Layo pa man sad to tay. Ay. Pwede naman na nato ipa-cancel good. Kay nagaginot tas atong budget tay uy. Nagkiwin. Maayo na lang sad na nga makasave sad ta ba nga dili ta madak-an gasto. Ay. Tay, mihangyo magud in town si Dindo nga minus-minusan lang ginato ang mga tao. Gani, gani banda nga mukanta sa reception. DJ na lang ang gikuha aron makasave sad ta. Nga ang mga chuwer. Palik ng chuwer niya uy. Ikaw ba nga? Ay. Nganong naingon anak mo na Mirasol? Ha? Hain ba itong ingong dindok nito nga? Bisag pila. Bukas to siya dako. Naman ko'y gamay problema tay sa business karon ni Dindo. Oo ba? Mao nga sabto na sagud nato siya. Loy siya doon. Ako magaling sa kitabangan ini aron lang yun maandam na ning tanan sa Disyembre. Unya. Kinsa man di ay bugas to ini inyong kasal ron, ha? Kinsa Ako lang una mo'y mutapal ini tay. Yay. Pero misaad si Dindo nga iya ra kong bayran. Pero man kaso tay ba kay bana na sad unya nako siya good. Ingnaw niya dindo ha. Nga makig-istorya ko niya ha. Kay doon na lang ko'y gustong klaruhon unya niya. Unsa may gusto nimong klarohon niya tay? Basta. Ingna lang unya siya. Sakit di malasa ka eh. Huwag yung timing gahapon ni Mirasol na. Oh, come on. Pastang na paskan. Nanda sa paskan. Abi nung kung sa'yo, pasabot, anator. O sa man siya? Gadi yun itugot sa kagayunan. Nga ako'y magkapangulitaw ni Mirasol. Ah, Ikaw yo'y angay mo padayon sa imong misyon, Tor. Kay imo mang yun tong asawas, Mirasol.
Mirasol is your wife? Nalasag ka ng imong inistoryahan, so. O magkiklaro. O magkiklaro nga human naman tagsabot bahin ana, di ba? Ayaw lagi. Elong. O lagi, nisulti lagi ko. Nisulti naman ko gani ni mo. Bahay mo manguna na tong lalis, kung musukol dagan kasyo. Kung Paitran. hitan ran ba? Awitan na. O ba na? Kung isanong nagani ka, wala mo na atrasay. Ha? Do not come back again. Ayaw lagi. Nakasabotage lagi ko. Basta ha. Ah. Matinabangay lang yun tani. Lisod man kayo kung imo na kong pasagdanan ni. Kung wa pa lang kung mapiki ni siyo, di naman kinahanglan ba nga manangpit pa kunin mo? Mga sa'yo. Oh, come on. Pero, Tor, lain pa yato, ha? Sana. Hay, may mayo. Og unahon na to ang pagkuha sa mga bulawan nga imong giingon. We'll get the gold first. Walain po to siya siyo. Lain po to. Himuon to na to og gabi ang atong misyon. Himuon na to gabi ba? Ya, di mo kanang kuan ba kanang butang pasabot ba? Himuon na to kanang gabi. Kana, murag na klaro na. Kana atong misyon. Aksyon kalibog Kanang na. misita ta. Kana. Buntag man ug hapon, di ba? Oo. Pero kanang pagsuod na to sa among bahay, kinahanglan og gabi bangag sa ilong. Oh, come on. EMB. Si Imi. Aw, bao ba? DPNM is it is you. Dapaman. Sago ka? Sana. DPNM is it is you. Ako haray. Da. Sama na. Dali apod ni mong malimot sa atong sabot. Oy! Pangag sa ilong. Oh. Mao ko malimot, Tor. Giklaro lang ako, kay basin unya ako makapokus lang unya ta og pangulitawong Mirasol. Sige lang. Niya naman ko yung mapa. Ha? Usaray lisod ani. Sige. One is difficulties. Takdan na ay. Pangag. Sige, sabutan na tong maayo, Tor. Kinang sigurado yun nga, mulang pusta. Ha? We will pustro. Pustro. Mulang pusta. Pustro short manas pustro. Wa man ni kuruway lang kasyo. Di gyud ta mo hagad kun maalanganin ta. Ha? Kinahanglan nga plastada gini ang tanan natong mga plano. Pangag sa ilong. Oh, come on. Unya, kanus amang yun ang plano na to nga musod sa inyo, ha? Enter your home. Ha? How to enter the dragon? Ha? Muingon na niya ko nimo, ha? Muingon na niya ko nimo. Basta sa gabi yun ni natubuhaton pangag sa ilong. Oh, come on. Ignalang niya ko, Tor. Mag-agad lang niya ko nimo. Oh, come on. Pasensya ka na, Hadindo. Gipatawag tagyod ka kay gusto gyud kong makig-istorya nimo. Anay kaso, Tito. Unsa may atong hisgutan karon, Tito? Mahitungod kini sa inyong umaabot nga kasal, Dindo. Doon na lang ko'y gustong klaruhon. Kung unsa gyud ka tinuod ang inyong mga plano nga nagdaginot ka mos gastuhan para sa inyong kasal sa Disyembre. Tinuod na, Tito. Yeah, mao ba? Miyangyaw lagi ko ni Mirasol nga minusan ng mga tao aron basab nga makadaginot ta karong panahon na. ba? Saon mong nga napiki ko karon sa among business, Tito. Dagan kay problema nga akong giasikaso karon. Wa man unta kanay kaso nako, Dindo ba? Ang ako lang kay nakapangingo naman ko sa mga kaila nato. Ilabi na gyud ni Padre Darwin. Ang pari ba? Wanay kaso si Darwin dito kay mao ba? si among main celebrant sa among kasal. Kuan man god. Ang buot na kong ipasabot ba, Dindo, nga Tito. gitabangan kita ni Padre Darwin aron siya mao'y muhangyo sa arsobispo nga mukasal ninyo. Niuyo na biya ko no. Niuyo no eh. Unya, ang angan sa katong bakwion. Maawawan ta na. Wa man kaso, Tito. Pwede naman og ato na lang ipa-cancel o di na lang arsobispo ang mukasal na mo. May mo magani tingali og ikaw lang mukasal na mo. Oy, dili in taon ka na mahimo din doy. Nganong ako gud? No, sa nga layman man kagatito. Liman na Layman. Liman man ko. Layman. O lagi man ko liman man ko. Layman bitaw. Pero di taon na mahimo oy nga
ang liman may mukasal ninyo. Pare, may na, o kaha, at subispo. Magpari ako. Una ko mukasal ninyo, magpari ko. Medyan tim, day ka. Ikaw, Mirasol. Tay, nasabutan na gid na mo ni Dindo nga limitado ra gid ang atong dapiton. Dili lang ko daghan gud. Dako na magud kaayo gasto kung daghanon pa nato atong mga bisita. Wa lagi unta na'y kaso. Pero ang ako manggod, minaw ma, ang ako manggod, daghan na kitag naingnan, mindset ba, mindset. Kung mingon pala mudaan nga, di na yung grande ang kasal, dili unta ko maghago pa ini. Nagtuo man ko, nga, maunay buhaton kay maunay inyong gisulti. Di ba Dindo? Di ba? No. Kuan ka No, na. sulti sinod. Pasensya na gyud kayo ha, tito. Ay, Wa man unta ni kaso ba kung walang gyud ko maapiki ka sa budget. Pero sa gud nga mo kambyo raw niya ako pohon. Kung makaluwag-luwag na ko. Bebe, ako mo tingog na gid ko ha. Nagsigiragin kong paminaw ninyo sige diri. tin, tingog tin. Ayaw na ninyong problema ha, oy. Ang mahinungdan nun, nga mabindisyonan mo sa pare. Tintay. Dili mo na kinahanglan ng ingranding kasal ba? Mas maayo ng simple ra aron gamay ra gasto. Wala mong lood na dyan ko ini. Kamugod! Wa kayo mahimo na. Kung maugin niyang gusto. Uy. Still. Tita, pasensya na kayo ano mo ha. Diyos, ayaw nagpanumbalingas, Jerry, oy Dindo. O ayaw na ninyo problemahang mga butang nga dili gid angay problemahon. Bitaw pero ingon mo gusto siya nga way mindset. Ay, tuo man kaato, man sa utok. Dotlan ko gamay. Salamat kayo tita sa inyong laom pagsabot rin ako ba. Ayaw naghuna-huna, Adong. Buhata kun unsa inyong nindot nga mga plano. Kay wag gyud ko'y nakitang diferensya sa inyong gustong Way ayo. Way lami. Way mindset. Di ko mo tambong sa ilang kasal. Way ayo. Uy! Lagpot igo sa tana, tay. Way lami. Nosak, uy! Kalit man lang kang nausab diha. Nanusuko magkagalit. Way klaro na ilang kasal. Ako'y nauwawa na ng ilang kabuang. Kay nga no lagi. Nadaing grandi di nga. Inihap ang mga tao nga patambungon. Be, ikaw ko be. Ha? Be, mindset ba? Ha? Hasang asubis po god. Dili na yun. Kay, dako ko ng gasto. Kisa may nabuta na, tay. Silang 2 mirasol. Kay, dagdaginot ko sa budget. Oh, Way ayo. samdi dautan anak tay kung magdaginot sila. Ang importante, good nga makasal sila. Kaya ilan mo ng kagustuhan. Wa kong kauyon, ana, ha? Ilabi na, ang mugastos kasal ang imong igsuon. Ang lalaki di ay. Mauna diha, way mindset ba? Napiki ko na siya sa budget. Mukambyo ko na siya. Kailan kay kambyo? Ha? Mukambyo ko na siya sunod. Kisa nas kambyo. Butang, asa siyang kambyo, huwag to. Basta mukambyo siya. Lain, anak, good. Siya gusto magpakasal ni Mirasol. Unya, siya di ay magpagasto. Kalain ko na. Mauna nga wa ko lami. Kung saan ako kawagin ko lami. Ha? Bahala na sila diha. Ako'y mauwawan ining ilang kalaki. Wa silang maghuna-huna na ko nga daghan na ko gipang-ingnan. Ha? Gisayonan ka? Duha na gud ka mayor ang akong gidapit. Unya, mga konsehales pa sa lungsod. Yan naapay gobernador nga mustanong niya to nako. Lisod ako'y madaot ini oy. Nahibaw biya ka. Kung mayor na katong inviteon, apil lang ng tao nila sa munisipyo. Anam gina, mayor, apil na tanan. Mga pulis, uban pa mga tanod. Mau na. Nga ilang libitahan. Way ayo, way lami. Ay, tanapod. Tay, sige patakapan. Panuto, tay? Tay, kisa mo sinanapit anang mga mayor, tay? Ako! Ah. Ako, Jerry ko. Ikaw? Ako. Kay, mingon mo sila yung engkang ding kasal. Ay, mao di ay. Mao sa nakasayop ni mo, tay. Sa'yo. Kay, wasab di ay ka mangonsulta nila. Dapat unta, gipahibaw una ni mo silang daan, una ka nang imbitar o mga politiko. Dele na nako sa... Kay nahibaw na sila nga, ako silang kitabangan. Sila untay angay mo konsulta na ako, kay igo na mo kong bitabang nila. Mindset ba? Mindset. Mindset. Katawa. Ay, katawa. Katawa mo ng tanin nyo, tay. Uy. Tay,
kung ako'y di mo tambong, masuko mo. Nya karon, kamura sa demang luod nga, dili na mo tambong. Doon na ko'y katarungan nga mangluod. Kay dili ni maayo ang ilang gibuhat. Na, sabuti, wala na ninyo tayo, oy. Dali ra magurang sulbaron. Suryahi lang ko na ninyo karo. Magkalagot! Wa ko mahimuot ni bisag sa pa way lami. Tay. Oh, taman. Na naman da Esmira solo. Suryahi na ninyo. Nya unsa naman Mirasol? Nang luod ka, tay? Okay nga no. Kinsa may mahimuot ni inyong desisyon ha? Kamo ra may nagbutbot. Tay, pasensya na gid kaayo. Ayaw na lang pang luod ko. Ato na ko ng istoryahon. Ako Mirasol. Lawom kay akong pagsabot ninyo. Pero kanang dili mo konsulta nako nya mo diretso mo sa inyong desisyon. Wa ko malipay. Way lami. Ako'y mabutang sa dakong kaawawan kung pamalibalan nato ang mga tao nga atong gimbitar. Suryahi na ninyo. Nya unsa naman Mirasol? Nang luod ka, tay? Okay nga no. Kinsa may mahimuot ni inyong desisyon ha? Kamo ra may nagbutbot. Tay, pasensya na gid kaayo. Ayaw na lang pang luod ko. Ato na ko ng istoryahon. Ako Mirasol. Lawom kay akong pagsabot ninyo. Pero kanang dili mo konsulta nako nya mo diretso mo sa inyong desisyon. Wa ko malipay. Way lami. Ako'y mabutang sa dakong kaawawan kung pamalibaran nato ang mga tao nga atong gimbitar. Sabta lang sa intahon mi, tay. Uy, lisod man sa kayo atong pugson nga madakan tas gasto. Maikog sa tandindo nga ato gid siyang pugson, tay. Mayo na lang gali na nga misulti siya nga layo pa. Kaysa doon na nga mas daghan patag na ingnan na. Ang nakasayop manggod anang dindo kay siya ray miingon nga ingranding kasal. Og mugasto siya bisag pila. Unya karon kalit lang daw sab. Maubitaw na ngayo siya dispensa nato, tay. Magsapot na ba itong gikinahanglan ba? Kita na gud na nato dako ng issue good. Unya, unsaon na naman tong mga mayor? Katong mga konsehalis. Mahimo man o kami nalay mo ingon ana, tay. Aron sa dili na kamahasol sa pagsulti pa nila. Ay, pastilan. Dili bagid lalim Mirasol, ha? Ang pag-ingon ba? Balibala mo, sanong nga niya, iminaon. Mahugaw niya sa bakakon. Kung balibala mo mga tao nga atong gisaran, bakakon tanan. Wa lagi na kaso, tay. Total layo pa man sad ang maong kasal. Daghan na ginakugwa mo yun ni ini eh. Mm. Daghan kagugwa mo yun eh. Naunsam na dindo eh. Napiti mo siya nga, daghan ka bahandi. Ayaw pag-ingon ana, tay, uy. Kulain sad ang pugso na to ang tao nga misulti na tinuod nga naapiki gid siya, ah. Pasabda lang ko kung unsa ginahitabo ang dindo. Kadi mo ko katuhuan ko nga, wasi kwarta. Ha? Usa ko sa pinakadato din sa atong lungsod. Ilado ka ilang kaliwatan, sukal pa kaniadto. Tag-ila na noon. Tag-iya ba isang kang, gitawag ka lang, Villa Casa. Wa lagi tay lalis, ana, tay. Pero lisod lagi kaayo ng mamugustang dindo. Kita namin naglalis rin, ho. Kahi sa kikag-utay, uy. Maamugay inyong desisyon, hala. Hala mo diya. Wa na ko'y mahimo na Mirasol. Kung unsa inyong gusto, hala, buhata. O di na ko manggilabot alang inyong kasal. Way lami. Mga way ayo. Mga way kaikog. Ay, dyan sige ka man lagyaw-yaw diha. Way lami. Ikaw sad ba? Wa jud kas lugar nga modayon ka kasuko diha. Tungod lang kay dili matuman ang imong gusto, magyaw-yaw na ka diha. Oh, unsa ko tayo sa lugar tintay? Dako ko og katungod. Kay, amahan man ko. Angay gusto magpasalamat ako kay gitabangan ako sila. Wa ko man nang pitog lang pitsi-pitsi lang. Ha? Sabot si pitsi-pitsi. Pichi ba? Baka naman inato-inato, baka naman tabi-tabi lang ba? Oh. Mga halang dong bisita nga akong gipangdapit, di na kay pitsi-pitsi lang. Unya karon ilang bakwi o ng ilang pagpanghambog na ingrande. Oh, Baya Why ka, mindset? Jerry. Samtang wa pa na matagi sila mga invitation card ka ng mga pichi-pichi. pitsi-pitsi. Magtawag pa ng way klaro, oy. Unofficial pa ka na. Ilam din tayo, kabuwa, ikay mindset. Ako naman hinuon. Official si mong kagaral. Ako mismo may misulti sa mayor. Sobra pa to sa official. Kay amahan ko sa kaslunod, amahan ko.
Ay, para nako, no, dili gina anging lalison do. Total, kalipay man na sa atong anak. Bahala natin, tay. Kung kaslo na sila, kamoy tambong! Saba ka na dire, oy. Nayabag ka naman siguro. Tungod lang nga ng mga butang nga magluod-luod ka na. Hilak. May umbusa na. Kaysa niyo, may umbusa na. Dako ka ng kaawawa na to. Ilabi na gid na ako. Mindset ba? Ayaw ra gud pagbino ang diri nga dili ka mo tambong unyas kasal. Bida gid. Kay kung imo gani ng buhaton, ayaw na lang yung puyo din ha. Mas may pagmulayas na lang ka. Usa! Malayason ko nimo. Mindset ba, mindset? May nang mulayas ka do. Balik ka sa inyong probinsya do. Kay dili ka angayan din he. Kay unas tanan, dili ba sa di imong bay? Kang Mirasol man eh. Bisag unsa pa na inyong isulti natin, tay. Huwag ko mahadlok. Bisag inyo pa kong palayason. Badia, hilak bi, hilak. Hilak bi. Tiag na mo. Baya, no? Ikaw dyan no, nagpaila lang yung kangawa kay hinungdan nga alagad sa simbahan. Di ka maayong amahan sa imong mga anak. Kay ang imo ragang gusto mao'y matuman. Bida eh. Wa kay pagbati o hunahuna. Nagpakauwaw ka lang. O dili ka maayong ihimplo sa katilingban. Tigpakaron ingnon. Uy! Nahimo na ginang lalis ni nanay og tatay ang inyong kasal, Mirasol. Nanong ni pasalig man nas dindo nga ing grande gyud. Nya dito himo na lang ninyong simple og giano nga kasal. Wa man ang tanay kasuming ba? Nangayon naman sa og dispensa si Dindo nato. Kay unsaon man sad kun nga napikihan man gyud sa budget karon. Ang gikasugan ni tatay kay nganong ikaw pag gasto sa inyong kasal. Nga unta, si Dindo magyuangay maning kamot ana. Wa lagi nay kaso, nasabutan na namo. Misaad man si Dindo nako nga sere mo gasto sa tanan. Pero sa pagkakaron, ako lang unay mo tabang og gasto kay ulian na sad unya ko niya. Wala na kadaot diha. Paingon yun na sa tabla ang tanan. Ayaw mo pag-ingon ana, uy. Umi kalainan ba bisag kinsa pa mo gasto namo kay mahimo ra man gyapon nako siyang bana. Pero siya Rosad Nirno, ikaw di mo gasto sa tanan sa inyong kasal ha? Unsa? Wag yun na siya kwarta karon. Na, di na nato iskutan pa, Ming. Kaya ako nakabubuton nga mutabang gyud ko. Ug usa pa, amo ning desisyon ni Dindo. Ug wa mi nakita problema sa among nahimong hukom karon. Aw ka mo good. Huwag yung magbuot ninyo kung sa inyong desisyon. Pero si tatay, nang luod baya gito. Ako raw niya ama ng tatay. Sao man sa gunang tigwa nga luuran makaayo. Mingon baya gid siya nga di siya matambong sa inyong kasal. Aw, wala sa mahimong anak kun ipataas gid ni ang karbo. Labad kay kung ni, Jo. Wala tayong himo tungod kay ipabor na gyud ang korte ngadto sa mga Alvarez. Og nakapwesto na sabang ilang mga taos kasa. Sa dilang din. Abawi ra gihapon nato ang kasa. Sa mesa kong mga abogado. Di mo liho kung di tingalan. Sayang bitaw din kung di gyud nato mabawi ang Villa Casa. Ay, napikihan lang gyud ko karon, Jo. Pero sige lang. May higayon rin unya nga makabawas ko ni Mr. Alvarez. Nya din. Naibaw na sila si Mirasol bahit na hitabo. Huwag ka magsaba-saba niya na, Jo. Di ko gusto nga may bawas sila niya ng balita. Ibalita beto sa mga pamantalaan nga naanay lang tagiya ang Villa Casa. Sige lang. Kung makibaw sila, wala ko mahimo. Pero mito, gyapon ko, Jo, nga mabutang higayon nga ato na sabon niya. Makabaw sa unya ta ni Mr. Alvarez. Bitaw. Ila pa ron din. Pero maabot ang higayon nga ato na sa punya. Ay, lingkod. Dali mo, Syo. Olo, lingkod. Salamat, Ming. Salamat, Ming. Kadiyot ha. Manaog na turong si Mirasol. Ako na tong giingnan nga naa mo.
Oh, salamat kayo, Ming. MKS. Kiss. Ming, kayo, salamat. Tur. Oh, ngano. Naman dahil si Dindo naglingkod sa kursina. Tanawa. Pusag din na. Nagpasiplat ato. Ay, nagtagda. Bahala na siya, siya. Ala. Mura na mag-isog kayo, Tur. Sure. Paulo, di ako na mo ha. Kaya akong sakon si Mirasol. Sige, Ming. Dagan kayong salamat. Ay magkagmayog. Ano nila mo sa tilis magpaabot? Oh, mas mayo pa. Lagaw siyo. Ano lang ko din yung magpaabot ni mo. Kuyog na lang ni Reming sa taas. Sige. Mukuyog lang ko ni mo, Ming. Tana, di lang ka, Paulo. Huwag kaso, Ming. Ming, tana. Muro naman pag-iring. Ay, tana. Ay, kumpiyansa mo na bulldog ko pa, Ming. Ay. Uy, my goodness. Iso kay tinanawan ako si Dindo. Uy, niya sa paingulinin ako. Niya awards na. Di ano sabi mo? Asang to pa yung solusyon? Tuwa din, gida ni Reming sa terrace. Mga agsailong. Usag yung toyo niyo din, magsige man mo og anhi din Kapilan na mo pa si Dan Hindi na mo anhi din Wala kasuko din. Total waman ni daot ang gibuhat din Unsa lagi inyong toyo? Wala good. Nami kay misuroy lang Mga suod baya na mo na sila si Reming o si Mirasol. Mga agsailong. Pagtaro mo, Paulo, ha? Kahit din mo ko. Gituyo ganin ninyo. Ha? Aron nga, maglagot ko ninyo doon. Tuyo na ninyo. Uy, WDO. Sana? Wading, uy. May kinitong pada. Ano kung maglagot ka na mo? Gawa man yung tao, may daw tanggihi mo. Mga agsailong. Bangag sa ilong. Kaya din yung pagsigig ani din Nagpailalang yun na nga, wa mo'y respeto na ko. Den. Maya mo ba nga, di lang tayo maglalis din ha? Minaw, ha? Bantalgan mo na ako, ha? Makita unya ninyo. Kung unsa ko kung mo'y maglagot. Masuway yun unya mo na ako. Buang ni tawhana da. Nagnis siya'y sakit sa utok. Pero, wag yung kumhadlok ni mo, Dots. Kung ako ka ni mong hagiton, pantay lang yung kanako dita kasi bugan bisag usapay may tabo. Bangag sa ilong. Unsa may ako ikaalagad ni mo, Lucio? Wa, Mer. Nangumusta lang ko ni mo. Aw, okay naman ko, Lucio. Maayo naman ang among kahimtang din, Nindot na dinis inyo, Mer. Ay, among gaway kayo niya, presko kayong hangin. Nindot kayong mga talanaw. Labi na ang mga namuyo din pulos gwapa sama ni mo. Aw, O kamo. salamat, Lucio. Kanang, Mer, may mo ba nga inviton unya tikag panihapon? Ha? Unsa to? Inviton tikag panihapon. Ngaong lang ta. Ganan, bagay balbakuwa. Na may balbakuahan special rolls merkado. Ngaon niya ta. Kanus aman? Kung mahimo, karong alas 6 sa gabi. Mubalik niya dayon ka. Balik dayon ta ba kanang. Dili ta magdugay. Nakasabot ako. Pero okay na ba ni mong kuyugan ako si Riming? Ako siyang kuyugan? Aw, si Riming? Aw, sige, may kasumil. Mas may noon. Kuyog si Riming. Sige. Karong gabi kuyugan ka na mo. Basta, alas 6 sa gabi. 6:00. Salamat, Sige, Mer. Lucio. Pero pasensya na kita ayo ka ha nga. Dili ko katagad ni mong maayo ron. Laman sa kuko'y bisita, good. Naami lakaw ni Dindo. Mag-istorya lang unya ta sa nadigayon. Aw, sige. Wala kasumil. Sige, Lucio. Biyaan taon na ka din, he. Magkita lang unya ta karong alas 6 sa gabi, Bida na mo siyo. Anong nangimbita ng kao nga. Wa man kay kwarta. Bangag sa ilong. O, kamon. Buha nga sa uy.
nakalitan magugo sa akong gisulti, Tor. Tungod to sa akong kulba. In the ear. At ear ar. Ha? MNDR? Wow. Unsa man na? Muna di aron. Nangarang kay di kitas. Asam ka tagpartay na nga war bagay tayo mga singoy. Mao lagi na akong giingon ni motor. Kaunta andam tas tanang higayon. Saan mo ba? Saan mo? Nagunahuna unta ka nga wa kay kwarta. Pero yung nang-imbita ka nga naibaw na magyuta ka nga wa tayo mga sapi. Bangag sa ilong. Oh, come on. Aw kaning tiksa na lang ato rimingoy. Tungunon lang nato nga ipa-cancel lang una ang atong nga kanang among balbako karong gabi. Paskang mawa sa nito. Paskan. Paskang. Di na may mo. Di may mo nga imo ipa-cancel. Nung sabi ka. Mangita na tagpagi nga doon na tayo kahuman. Kinahanglan nga barugan na lang yun na nimo. Mangita lang kita pagi nga makakwarta kita karong. Bangag sa Oh, ilong. come on. Ano yung nang-imbita ka nga naibaw na magyuta ka nga wa tayo mga sapi? Bangag sa ilong. Oh, come on. Aw kaning tiksa na lang ato rimingoy. Tungunon lang nato nga ipa-cancel lang una ang atong nga kanang among balbako karong gabi. Paskang mawa sa nito. Paskan. Paskang. Di na may mo. Di may mo nga imo ipa-cancel. Nung sabi ka. Mangita lang tagpagi nga doon na tayo kahuman. Kinahanglan nga barugan na lang yun na nimo. Mangita lang kita pagi nga makakwarta kita karong. Bangag sa ilong. Come on. Siyaw. Otor. Pasensya na kayo, ha? Huwag niyo kayo kwarta ron. Ato lang siguro ipa-cancel itong sabot ni Mirasol. Ha? Balik ko sulti ni mo, ani. Cancel lang nato, naman. Padang. Now. Uy, hala! Uy, masong! Uy, amo na slingas, uy. Nganong na makikwarta to, nganong man? Hinuwaman na ako sa amigo na akong sakristan. Ako na natang bisarang nga bayaran ako krusbado. Bangag sa ilong. Oh, katong amigo ni mong sakristan nga tigpatanto. Bangag sa ilong. May noon, Ay, sabag, ibasig mapangayuan to buhis. Pero, kaning, paigo ka ning inintos. Ay, pagkuon lang ko na nato. Ang Kani- atong siguroon. Ang atong siguroon, si Mirasol ra o si Riming. Klaro gi kay ning nga gikan ni sakristan. Kay pulos man sinsiyo. Unya, upulos na itibuok. Iyakas pare. Bangag sa ilong. Oh, come on. Bala na kini. Mahimo masab nga munggos lang ato munggos lang atong kanon. Unya pakapinan lang paklay. Ano na daw na. Unya usa-usa nga atong kanon. Adaog na ning kinitos. Munggos, sabi na kong munggos ug tawag may pares. Bangag sa ilong. Bulos man na munggos kay hapon. Paigo lagi na. Di lang ta manginom og soft drinks. Kita lang upat mo gasto ra siguro tag mga 400. Ano? 400? Oh. Oh. Prides kay nitor. Ang importante nga kauban nato sila si Mirasol og si Riming og panihapon og kamaw. Ikaw, Jerry ba? Ako, Jericho. Amahan ka, Mangyud. Ikaw maoy mo sabot sa imong mga anak. Dili abi kay amahan ka ang imo na yung gusto may matuman. Ang ako manggod tintay, ako'y mauwawan sa mga tao ini. Di ba nga pitsi-pitsil ng atong mga kailan. Dili ba Susigbay ka ng pitsi-pitsi, oy. Mau may kwa niya. Dili tabi-tabi, dili pitsi-pitsi. Magandang kong tao nas lungsod. Naapay gobernador nga nakaila kayo nato. Ha? Kauwawa na nga atong bakwion nga atong gipangdapit. Uy, Ay dasa man sa dad mo ba? Di inan bitaw ti kang maghinay-hinay lang si mong gibati. Nagpatuyaw man sa kagpangingon nga wa mangonsulta nilang Mirasol. Unya karon, sila na hinuoy mong mahayan. Bisag imo ning sa. sa ato pa imo ipalutaw nga ako'y sadan. Ay, Dili na nako sa saaning dindo. Oh, patuga-tuga mo siya panghambog nga. Inglan din kasal. Unya, wala siya ikabuga. ay leksyon na ni mo, Jerry. Leksyon. Dili na sa ni Dindo. Leksyon. Maayo na lang gani kay mitugan ginas tinuod sa Dindo. Gaayo lang hambog niya. Basta ko, dili ko mutambong sa ilang kasal. Sa gruyon ba ko? Ay nayabag ka naman siguro, Jerry. Asa naman ang mindset ni mo, do? Mao na niya. Ikaw ra gyud nagpakauwaw sa tanan, do. Ang imong gihuna-huna, do. Imo na yung kaugalingon.
Wag yung ka maguna-una para sa imong anak nga si Mirasol. Yes. Ay, Jere. Ay, hinumdumi baya ha? Dili na kalipay para nimo. Kalipay na para sa tong anak. Mindset ba? Mindset. Bahala na. Basta kay naglagot ko. At ang paruson taman hinuon ka diha ba? Baka ilag yung kag mindset ba? Ha? Baka ilag yung kag kinsa naglagot na to. Baka uwaw ka lang da. Napay daghang sudan Paulo, Lucio. Pangaon pa mo. Syo! Siyo. Syo! Sikit-kit ang kuko ng masuk. Pinamang manasyo. Ano na mahurot kaya. Di agda ka o, pangaon ko nung... MS. Si Miss. Mer, salamat. Ito, lipa. Tayong panganong mura pa mo nahadlok mo kaon nga lami man kayong kutsero din eh. Kuan na may bitaw. Di ao. Kana kay dunay maisang sabaw. Lami kaayo na. Siyo. Ang daghan naman kayo ng sudan yung ki-order. Di ako ikaw nila na, Tor. Si Reming o si Mirasol. Walang patay kita ini. Naku, kita peranan aniron. Malbaku, wara may among sabuton ta. Alang pa, palata de, Tor. Kau na lang kay nainay ka naman eh. Tipay ko nga itong kinintos ini. Elo lang de, Tor. Kau na lang. Hindoy na po, doaw ka mo. Wagi ko masayot din. Sila gila si Mirasol o Riming. O kauban nila ka ng... Ano ka tuloy siya, no? Tuloy sa idagway ba? Buang kayo matawangan na. Buang doon. Mga samukan diyo kayo na sila. Sa ato pa, naninguha gila na sila duha ni Mirasol o Riming. Mga way respeto ng mga tawanan. O tana, kinsa man na nila din ang nangulitaw gid Mirasol. Kanang ginganlan og Paulo. Paulo? Pag pamilyar kina ako na tawhanan na. Nasuhito ka na niya? Oh, di ko ka siguro, pero murag nakamayong lang ko. Nalimot lang ko kung diin ako siya makita, pirmi kanya ito. Nagadinhiman ko na sila sa ato. Di natin din niya eh. Ngilad. Suhito ang siya ng mga tao din sa ato. Oh, abot lang ka. Pero dako akong pagtuo nga di gina siya taga din sa ato. Bueno, di nila ka, Joe. Kita ko silang doolong. Kaon pa mo, Paulo. Busog na kay Mer. Nabustik na ng muntian. Basyo. Imbi, Seme. Mir, bitaw. Dagan pa ba yung estudyaan nga nahibili nato? Ipaputos na lang nato. Ipaputos ni nato, Neng. Kay, amo ning ipagkaon sa among iro o dito sa kumbinto. Amo. MMP. O si Imi. Mas maayo pa. Sir, Uy, ready ang inyong cheat, sir. uy, pila man na sir. Rawa na playog sa papel, sir. Uy, hala. Siyo. Pila man to. Yuba ka? 2,560 pesos siyo. Thousand 560. Patay. Bangag sa ilog. Siyo. Siya man na ito pagbayad iniron siyo. Ay, Mer. Oh. Uy, ito. Ikaw mo gudin eh. Niyate mo din, eh? Nanangid ba ako ni mo ha nga mga on meron din he? Oo. Okay daw. Ni kaon na ka? Napili kang sudan. Sige, makaon ko. Pero, order lang ko og akong putahe. Sige. Order lang. Ipahipos lang ni ubang kinuha nga sudan, sir.
Sige, sige, ma'am. Sir, sibil 500 na ni ang tanan yung belanan. Oh, mau ba, sir? Kedit-kedit lang, ha? Oh, napay dagang sudan rin. Busog na ko. Di na ko bukaon. Sir, paliw lang ko hatagan na niya. Aw, ba sir? Aw. Tara sir. Unsa ni? Bayaran lang tanan sir. Uy, 3,500? Oh, sir. Kuan pan. Sorry kayo. Wala pa ko kada og kwarta diri da. Kay gi-invite man lang ko nila. Kay rin na siyo. Siyo. Aw, Sura ito bang? May pila ka nito? Ayaw lang, Lucio. Ako rin bayad. Ayaw, meron, uy. Ako ba yung nang-imbitar rin nyo? Wanay kaso, Lucio. Dera, sir, oh. Salamat, ma'am. Ha? Kaya ikog-ako ni mo, meron, uy. Ayaw mo ka good. Basig na pa may gusto orderon. Ayaw na, mer. Busog na kayo, me. Nahala, sige. Anya, sa man, di na nata magdugay. Mga to na ta. Tay, pasensya na yun kay ka. Nagigistorya ko na mo kay... gusto kong mangayo ko dispensa ni mo ba? Ayaw una pagtatay na ko dindo. Kay wa pa kamo makasal. Aw, ay, sorry tito. Ingon-ungod ka na ako nga, mag-anad ako sangpit ni mo tatay. Pero okay na tito. Ang importante nga, nakapangayo ko ni mo og dispensa. Ibaw kong nasayop yung kayo ko sa ako nabungat nga mga puong niyan tong pagpamahay na mo din sa inyo. Ako no, dindo. Musulti lang ko sa tinuod. Og dili ko mulipod-lipod og sulti nimo. Prangkaldor man ko. Ako'y nauwawan ining inyong pagbakwe nga dili de ingrande ang inyong kasal. Ingrande maghihapon tito, pero kung lang ba, inihap lang ang mga tao. Di na siya mao. Mo na pag-inol nga kung mao na, di na mao. Wa may ingrande nga, maihap ang taong imbitaron. Na di ingrande ang imbitado. Di tanan. Akong gipahibaw ang tanan. Ang ako mga kauban sa simbahan. Imbitado tanan. Anya karon inihap ra di ay. Ay, saglang dito. Mangita ko pagi. Mao na nga, naglain gyud ang akong buot. Igo akong mitabang ninyo. Nya, ako na hinoy mauwawan ini. Nga, daghan kang nahibaw sa umaabot ninyong kasal nga ingrande. Ayaw ka balaga tito, magsabot mi usab ni Marisol. Nakasabot kay ko sa imong gibati. Salamat. Bisag ako kayo, salamat lang yapon ko. Basta kay ako, misulti lang ko ninyo tinuod. Kay kung dili gani mahinayon ang kasal ang grande, dili yung ko mutambong sa inyong kasal. Nakabasa na ka ni balita, Amir? Unsa man na? Yao, basahan ng newspaper. Di na sila si Tindo ang tag-iya sa Villa Casa. Ha? Ganun sa ng balita Ato pa man yung isang adlaw. Hala, wa man ko may bawaan ha. Pwede kasulti ni Dindubahay na na. Wa man mag-iskot si Dindoan ha. Oh, basaha oh. Basaha na. Aron makuha nimo ang kinatibuk ang detalye ng balita Ambi, kaya akong basahon. Aning kamot ko nga makakita ako pagi aron nga madayon gyud ang atong ingrande nga kasal. Dili na mo'y mahinungdanon na ako din. Ang ako lang gyud nga mulurang ning tanan. Kay si tatay ra pa, nibahad gyud nato nga dili ko na siya mutambong sa atong kasal. Isultihan ta ko niya ana, pero ayaw lang ko pala kamera. Mutabang lang ko pasabot ni Tito Jerry. O sa ginis na kong rason din. Nga nung gusto na kong pangayoon mo ang lawom nga pagsabot. Nakasabot kay ko ana, Mer. Wa na problema para nako.
Mao nga hangyo unti ka din. Maayo tingali nga lugwayan pa una nato og taas nga panahon aron matunhay ang tanan sa umaabot natong kasal. Mahimo ba din? Nga isibog lang una nato og laing adlaw nga atong kasal? Ha? Listado na gid ang mudo sa duha din. Kanang nagpaila nga si Paulo. Kumpirmado nga si Toribio dulit ang iyang tinud-anay nga pangan. Ug na siya asawa nga tiguang. Nga gingalan og Mimang Dildil alias Budiday. O niya man, nakita na mo niya ng Mimang Dildil? Oo, ulin. Nakita naman ganit sila na itong nagpailang Paulo. Mao ba? O niya, sa may hitabo? Naglagot ang tiguang din. Kay wa man siya pilya sa imbana. Sa ato pa di ay, konfirmado gid ay nga bana og asawa gid sila. Daghang kayong kaligunan din. Na may gida nga mga dokumento babae. Kaso lang, milimod lang yun ang lalaki. Wa siya maangkon nga siya Toribio. Di ay, sa ato pa, gusto gid ay siyang makapangilad og lain. Wala pulaan siguro din. Muna nangita og lain. Ay, naluos babae eh. Eh, gani gusto ginunta niya nga mukuyog niya lalaki. Wa yun taon sila. Tabangan na to itong tiguang babae. Inanglan nga mukuyog niya ang lalaki. Kay kundili, magtawag ta og pulis ug ato siyang ipadakop. Mayo. Mayroon din. Gusto na ko. Napatag mo ng lalaki ha. Kadili mayo nga di niya ilho ng iyang asawa. Sige lang din. Ako ng trabaho aron matabangan natong tiguang. Sige, salamat kayo, Joe. Kay lihaw konsap na ko ning among problema ni Mirasol. Ha? Nadi may problema ni Mirasol din. Na, Joe. Gusto ni Mirasol nga isibog sa bang adlaw sa among kasal. Uy, kuyawa ko na ragot. Pero wag kong sugot. Ako pa siyang maaman nga idayon gyud ang adlaw nga gitakda sa among kasal. Ayo, ay pagsugot din. Ay sugot. Kinahanglan nga madayon gyud ang Disyembre. Yung kasal. Disyembre 20. Maor ba na hibaw ang tanan? Di gyud ko mosugot, Joe. Gusto mo gani ko bisag ugma padayon? Pero usag lang. Ako na sang giuyon-uyunan si Mirasol tungod kay na problema man gud siya sa iyang pamilya. Unsa gud? Nagpadlong ni si Nujere? Sayo rin kina sa Nigeria eh. Paimno rin mo bahal silang Rode. Wasan nila. Ay, ako rin bahala, Joe. Ako rin bahala. Dili na to ni problemahon. Basta nga, trabaho alang yun ang pagtabang ni atong Budiday. Paragot ko na nang. Nga naman. Kuan ba? Ngano mang yun nga, imo man kung samukon rin hinga, mang yun kung makailan mo, bangag sa ilong. Ay, okay ra, og nalimot ka na ko. Basta ako, wag ko malimot ni mo. Kaya ang tanang taga-atuas po sa ran. Naginaminam og nangandam ng tanan si mo yung pag-about o pagbalik sa ato. Binuang na ko, klarohon, klarohon sa tanib. Ay, unsa lagi. Unsa man, unsa. Ano, nakaingon magang naginam-hinam sila, ha? Ay, Toribio. Ay, naman, Yo. unot sa glibot. Ay, sabo ni mo ba? Minaw, uy. Ay, lagi magikap lubot. Mangumot na magigulubot. Ang naitabo ni mo, minaw lagay. Oh. Usa ka misteryosong butang. Human tagihayas ato kalit nga nuwang impating lawas dito sa lungon. Mao na lang namat ang tanan nga, kalit ko lang nahanaw. O
Wami magdrahom nga dako di kang buhi. Ug ni akakaron din eh. Mo nga giisip namo ning usa ka dako milagro nga hitabo nimo biyaw. Ilok ba ilok? Pasok ilok. Ilok na si Kitipan. Di nang lubot. Ay! Oh, mao ni nahitabo nimo biyaw. Doktor, Oy. Yo, Ay tinsam. musalga ko. Musalga ko sa inyong kulo kanadis. dali siyo. Ikaw na si Pakawas lubot rin siya. Ayaw. No, banda. Doktor, murag tinuod ang iyong gisulti. So, ko'y tinood. Hunghung ko gamay. Lulungan gamay. Oo. Timan ipaya, gadi na mo lawas. Gipahuman na nimo. Aron mabalik ka din sa kalibutan. O kamon. Kalaaya sa kinabagkantang pagkabangag niya sa ilo. Sa tanan pag yung lawas, ano, hindi pa mangyutaw akong masudlan. Pwede magmuhang yung tas ginuin ni siyo? Ayun lang yung pagsigiyaw-yaw niya. O yun na lang ng babayan, ha? Total, wa may mawa ni mo. Ha? Kung saan naman nga, na magina sa gidang ng mga kalikunan, na iya kang bana. Nindot taglubot. Kadako yan, hindi mala sana eh. siya sa ning lawasan, ano tiguwag mo magigipili tao, no? Mga sa ilo. Bugdong aglubot. Sige, tanaw si mong lubot. Huping mo kay kag lubot, huping. Pati pala ko doon na, gusto lang ko mangutana ba? Mangutana lang, ay lapang hikap lagi sa lubot. Gini siya. Sige na. Sibubot. Tara na. Wan, Dako. kung imo kong bana, kini, nabatay anak? Mula na siya. Oy. Kapag ganun di mauro. Wala ta makaanak diyo. Kay hamtong nabaya ko nga imo kong gipakaslan. Arang. Pero last na lang yung pangutan na. Last. Ikap siya ako bubot be. Unsa man sige. Pangutanan na biyo. Anong ikaw magay akong gipili nga taas man kay og agwat ang atong edad bangag sa ilong Kay gibate mang tagong manakaw. butangi. Pagkabangag sa ilong. Nagugmag. Nabubot. Doktor. Kining kite. Sikit. Dili kilikite, ha? Kuyugan ti ka. Ha? Aron, di na ni magubot, ha? O ba nilang una na siya? Unya, pabalik lang tanayon din eh. Anak na lang, anak. Di ko siya. Ano ba? Kanang nang badiday. Tawag ko ni mo. Sige ko tutok mo bubot. Badiday, Unsa man? mo lang ko nimo badiday ba? Unsa man biyo? Kuan gud kanang hatagi ko usa ka semana. Ha? Nya balik lang niya din eh kung makahukom na ko nga mukuyog nimo sa inyo, okay? Ay, karon di ay. Busy pa kay ko for your information. Ay, Daghan pa may og buhatonon. ay. Sa sunod na lang ko niya nga magsultihan na ita, ha? Okay? Bangag sa ilong. Ay, lagi pamot. Oy, Sakit kayo akong buo. Ay, lubot naman. Sakit akong buot, sir. Wala ko ila sa akong bana. nang, budiday. Alam ka bala ka nang. Kay kutom sa umahimo. Tabangan juga na mo nga mabawi ni mong yung bana. Ay, tabangin taon ko, sir. Siya na lang ang bugtong na akong kabilin ining kalibutan na. Kundi di siya mo balik na ako. Basig, magpagkamatay na lang siguro ko. Ayaw. Yan ang buhatan ng budiday, ha? Ayaw. Kaya ako ipasalig di mo nga mubalik lagi ito ni mong tuwana. Ha? Usaw na lang din naging siya na ako. O gaya na akong ikalimtan hangtod sa hangtod. Hindi lagi na may tabunan. Promise ako na ni mo. Lain na ba kayo sa sinultihan ako? Kani Adto, sweet sige diyan tawag na ko. Karon pinabundak na ang nang. Usahay Lola. Lola pa yung tawag na ko. Wala ko ilan yung asawa. Nasakitan kay ko, sir. Ano na, anang? Sabta lang sa bangiyang bahinan. Sabta lang ba? Basig nalimot siya ba? Pero siguro na ko nga mahibalik lang yung mayong pinumluman. O magkailan na siya yung pagbalik. Hadlo ko, sir. Nadlog yung kayo ko nga makakita siya glain. Hindi pa ganoon na og anak na. Relax lang. Basta, kung di yun gani siya mabalik na ko, magpakamatay yun ko siya nga tubangan.
mas nindot hinuon tintay nga isibog na lang ang ilang kasal. O mas labing mayo nga. Dili na lang gilihinayon. Ayaw gani pag-ingon ana, oy, Jerry. Imbis na bangan na tos Mirasol sa yung unahuna, dili kay ato sa sulsulan o gingon ana. Maayong kay kamo balansi. Nabalansi mo guna ko tintay nga. Alkansi nga to Dihado ka. Babae biyanas Mirasol. Tanaw na ko. Mura na mahinunog. Irresponsable ni Kais Dindo. Nga mura mag. Wala gibuhat ba? Sa ilang umaabot ang kasal. Mura mag si Mirasol ray ang gipatrabaho sa tanan. Ikaw, no? Ikaw na ginaghimog bati nga huna-huna, Jerry. Sus. Dili na mo huna-huna ni Mirasol, oy. Ang tuyo niya nga ipasibog og laing adlaw ang ilang kasal. Aron mabugnawan na ang imong utok nga dili na ka magluod-luod. Na ako'y nahuna-hunaan tintay ba? Unsa naman sa na, Jer? Kung kaslon ka na sila Dindo og si Mirasol, asam sila puyo. Natural. Ani gyud din sa ato. Oh, nga sa ato pa. Mutipon si Dindo din hinato. Ayon sa pamandi ay. Ayay. Ayaw ba yung kalimot, ha, Jerry? Nga kining baya, dili baya ni ato, do. Kang Mirasol baya ni. Bay ni nila ni Arturo kanhi. Ayaw lagi. Wa ko malimot anak tintay. Ang ako ba? Basin ba hinuon og maghawd-hawd ka na Dindo din ni, ha? Ay, kalapokon sa dimog utok, oy, Jerry. kalapokon. Nagkalapok naman lang ang utok ni mo. Lapok ko daw. Pulos gyud dili maayo ang nasi mong huna-huna o kasing-kasing. Kay pulos bati nang muguwa sa imong baba. Angay gani nga kung human sila kaslon, maglain na lang sa tag-ato. Sa maglain. Tita na hinoy maglain. Nga kanindot sa atong kahimtang din eh. Ay maglain na lang gyud tag-ato, oy, Jerry. Wala. Mamalik ta dito sa taga ay. Aron sa dunay privacy ang atong anak sa ilang kaminyo unon niya. Ikaw ba binugok di kag utok ko eh. Ito binugo. Wa gigay mindset. Di ko musugot ang natintay. Dili na ko biyaan si Mirasol, ha? Daw-daw lang hinuon siyang Dindo. Ay pastilan, wa na gyud ang utok ni mo, Jerry. Iyay. Pulos na gyud panuway ang misulti mong huna-huna. Ay, Nausab ka naman gyud, uy. simbahan ko eh. Huwag ka ni Adto, sa una, wa pa ka musod simbahan di man kaing anak. Ay. Kani Adto pulos gipagdahig ang akong madungog ni mo bahin ni Dindo. Unya karon, pulos na kapag panaway. Tungod lang kay dili madayon ang ingrande nga kasal. Kay nakita manggod na ako, tintay, nga wa siya'y paningkamot. Ay, paghilong diya dyan, uy, kapuyag Iyay. tubay, ba di mo, eh. Ay. Huwag yung mayong paingnan ng atong istorya. Magbuwag tayo. Umay pa, kay pulos gid bati ang imong kasing-kasing ug hunahuna. Hugot na ang akong desisyon, Ming. Nga sa sunod tuig na lang ginamo ipahigayon ang among kasal. Aw, mauman kayo yung nauyunan. Ako nang gisultihan si Dindo bahin, ani. Apan, wa man dayon siya mo sanong, uy. Pero nahibaw ko nga, musunod na siya sa akong desisyon. Nya, kano sa man mo plano? Sunod tuig ipahigayon na inyong kasal? Basin og, anhi lang gid sa Marso sunod tuig, Ming. Igo-igo sad ba nga makarecover na tingali si Dindo sa iyang mga negosyo. Kay lisod yun kaayo kun among athon karon, uy. Nga dunay daghang kakulian sa iyang mga business si Dindo. Sa kung tanaw, doon lagi hapon kayo ng Marso. Unsa man di kayo maayo, Ming? Kung ako'y pagbuton, pabuto na ako hangtod nga makabangon una siya pagbalik. Kay nakita na ako nga nagsalig na lang yun na as Dindo nimo. Labi na nga naibaw ko nga nangutang na lang na siya kwarta nimo aron itapal sa iyang mga negosyo. Kisa may nagsulti ni mo, anak, Ming? Basta. Ayaw na lang ko pangutan kung kinsay nagsulti na ako, anak Mir. Sa tinuod lang, naluoy gid ko nimo, Mir. Ako'y naadlok sa unahan nga basin og kamong duha na unya maunlod ba. Og ikaw na sabon niya talikdan kung wa na siya madaw-daw dik nimo. Unsa? XDC RMN Davao Radyo mo nationwide. Ingon mo, mamatay ka kung magkabuwag ta. Buhi palagi ka. Hotline sa RMN Ako si Jimmy Bilhera, taga Talwan, Bangkal, Talomo proper, kadawat og pinaskuhan sa DXDC. Salamat kayo sa sayong pinaskuhan o ginaot nga dagan pa mong matabangan ng mga listeners sa umaabot. DXDC, kamo nagyod ang consistent number 1 tatak RMN.
Ako si Crescencia Batuhan, taga Tigato Otso, nakadawat o pinaskuhan sa DXDC. Salamat kaayo sa sayong pinaskuhan. O kamong nagapaminaw karon, padayon mo hantod karon mga orasa kay wala ko magtuo. Nako nga makadawat ko sa sayong pinaskuhan sa DXDC. Kamog yun ang contestant number 1 Tatak RMN. RMN. Unsa magay katubag ni Mirasol sa mga gisulti ni Remeng kaniya? Kay kalaan ayo say pa sa pagpaminaw ang uban pang mga sumpay na tusugilanon ang yawa nga gustong maanghel. Agsuwat Emmanuel Nadila Sakol. And ayan guys, nadungga na to no ang part 5 sa atong drama guys nga ang yawa nga gustong maanghel no. Og wa na dayon. So sa sinudana pa man yun guys no naman yung pagtuo guys nga dili yun ni magkadayon sila ni Mirasol og Dindo. Kay for sure si Arturo man yun ni guys. Di ba si Mirasol yun ni og Arturo guys ang magkadayon kay taon guys nagpakabuhi siya pag-usab no para iyatol iron ang iyang mga kamalian og maunang gusto siya mahimong anghel og matuman bagha guys ang iyang mission diri sa kalibutan. So balik kang Dindo og Mirasol guys unsa man ga ang hinungdan no nga wa man nadayon ang kasal tungod gaha sa gasto nga milyones ang ilahang kasal guys o gani na bankrupt naman ay si Dindo oy nang hulam na lang ni kang Mirasol guys no og kwarta og matud pa kang Dindo nga iya kunong dibdublihon ni pagbalik. So nganon na may hulam-hulam guys oy nya na pa may dublihon nga magtiayo naman sila kung unsay naa ka Mirasol maupod ka Dindo no o maumpad ka Dindom o kung unsa po'y nakadindom maingon pod usab ka Mirasol kay kaslo no naman sila tungod guro ni sa kwarta guys no kay nabankrupt na si Dindo. Unsa man ga ang negosyo ani guys no nga napordoy man ni siya unsa man ga ang iyang gika pordoyon guys tungod baga ni siya mga bisyo or basin og tungod sa babae. Pero grabe man ang ugman ni Mirasol guys no bisan pa man og inatong panghitabo pero matud pa ni Mirasol sunod tuig na kuno ang ilahang kasal no sa buwan sa Marso. Pangutana madayon bagha na guys. Di ba daghang kayong mga consequences guys no nga pwedeng mahitabo guys. Nga pwedeng mahimong babag sa ilahang kasal next year. For sure dili gid ni madayon guys. Tungod kay as I told na earlier, gitakda gyud nino nga si Mirasol og si Arturo ang mahimong magtiayon no. Kay sila man di ay sa una no og ipapatay daw ni Dindo. Sa ilang pagtuo may kalabutan si Dindo no sa kamatayon ni Arturo. Maunang mahitabo gyud guys no ang mahitabo. Dili gyud sila ni Mirasol og Dindo ang magkadayon no at the end of the day. So unsa man ang inyong panaghap ani nga drama guys no kung may mga opinion, reaction sa nadunggan nga drama i-comment na sa ubos no para atong basahon sa sunod upload. Og bawi ta karon guys no tungod kay 1 hour lang no ang pagitan ani nga drama guys. Ang length dili parehas tong niagi guys no nga grabe kataas 3 hours gyud in town kay natibo manggud to duha ka semana oy grabe kataas nga drama guys no og di pod basta-basta ang pag-edit nako ato guys grabe jud kalabad sa ulo no saman nyanam human na ni 5 minutes ra.
Mao na nga di na to usbon guys no nga tag 2 weeks ang pag-edit kay grabe kalabad sa ulo guys no, taas kayang pag-edit yun guys na kumakaya jud bisan pa man og nagamit ko no og anti-rad nga anchos. Mula hos yun japon ang kalabad sa ulo guys tungod sa radiation no, or basin daot na lang yung kong mata no. I think need na jud ko mag-take ani og vitamins para sa mata. Na may ikasuggest diha guys nga vitamins para sa mata, unsa man ang pinakadabis nga vitamins para sa mata para di na ta kayo maglabad guys no. Pero bisan pa man og bisag unsag tumar sa vitamins siguro no, kung expose lang yapon ta sa internet is magpadayon yapon guys no ang kalabad sa ulo. For sure daghan guro makarelate ani guys no. Mo nang di na ta mag-edit no og tag kuan 3 hours, grabe nga edit guys no, 3 hours yun siya nga drama. Itong di basta-basta mo nang babawi na ta karon guys no, tag dali para ta tag 1 hour na lang ang atong drama diri guys. Aw depende ra yun siya. Di ko makaingon na guys no, kay depende ra yun na sa akong kuan guys no, kung may bakante ko nga time. So ayan guys no, yan muna atong mahatag karon nga reaction sa drama og unya tataon mag-edit na punta para sa soliran og kun ako ang pasultihon atong paningkamutan